Humanahon ta ni nga vlog pero pag-edit na ako kay kuangan siya og 1 minutes kinahanglan ta makaabot og 8 minutes. So actually karon January 1, 2021, first day of year 2021. Happy New Year niyo di homes. Yay, nakaabot gyud ta ani nga tuig no. So congrats na tong tanan. Bago pa kong mata actually. Bago pa boss. And paabot sa atong sudan nga atong giri pagka-lunch gapon kay nagpalit man ni og lechon. So atong sudan ni pagagabi kay atong seafood. So wala gid to kuan tong lechon, wala gid to kurot. So karon atong gihimang paksiw mo ta tong sudanon don. At least ba nga pa-stretch na ang vlog to 8 minutes. Mo niya mo ang kuan lechon paksi. Ano di ani eh? Nga ito mo ang gikaon tag dinner of the lechon na gapon ang seafood sa kampuno. And wala siya. Ito mo kuan ito. Pagkit mo kuan niya. Comment down below kung sa inyong kuan no, sa inyong mga gikaon karon nga ni sa inyong mga handa naglechon mo kay ngayong ko gabi ko gulay mga pabuto pero daghanam di ko mga pabuto eh. So wag gyud maglisod ang ubang mga tao no. So, pinili ra siguro ang mga naglisod siguro no daghan kay pabuto. Siguro wala siguro tong stocks last year pero di sa ko sure ha. Walit siguro sa pabuto na pero siguro gyapon ang di pabuto no. Alright, naka-record na. Haha! Naka-record na siya. Reviews akong pores eh. Kita mo na akong pores. Yo guys, what's up? Yahoo! Murag ka nang nindot ato ang camera no? So dili ko magsitanaw dito sa iyahang churva. Sa iyahang si tawag na lang. Hindi ko magsigtanaw sa iyahang frame. So hari ko magtanaw sa camera. So sunod mo ko ka ng gamay rin kayo ng GoPro ra ba? Karon kay naanatay! Chang! Alright guys, what's up? And welcome to another vlog. Happy New Year yung tanan, no? Happy New Year. I hope you had a wonderful holidays. Nakapahuay tanan. O naka-restart for another year. So happy 2021. Actually, wala kay New Year, no? Ako raning gi-record kaya ako lang gisawayan kung unsa ka chuyang nga hangot focus no. Focus. Alright, focus gid siya bro. Focus gid siya. Oh, wag ka mo book eh. Ni book eh kaya. Clean. Hi sabi. Hi saba. Ugoy saba. Hi sa clean kay nindot na tong camera clean. Mo sabi ha. Hello. Hi vlog! Ikaw ba? Hi vlog sa diya ba? Tiyo sa diya mga ring man. Tingnan mo mga ring. Di man mo hi. Kita siya kayo kong pulse guys. Di ba? Babla, okay na yun? Ayaw, nagkaon ba ko? Ang tanda na ng video. Nagkaon ba ko? Ito silingan nga. Ay, sabi! Ang kind of lang business. May ganun wala yung mapiste. Oh, yapil na kate kay mo-subscribe mga kate. Sa may indot na kate. Dili ko hilig o ka ng milk tea pero ato ning suwayan kay support silingan. Yo homes nakuron diri sa Ayala kay mo palit ko og kanang pagkaon sa ring. Nambot lang kung makadungog muna ako no. Kay dili na ni GoPro nga nalipay ra ko kay na siya image stabilization. So kung mag-lockout ta niya, mag-vlog ta, dili kay kurog. Kapait lang ani kay hinay kay go focus amot lang ka no kung nakabantay mo blurred ko usahay. No? But anyway, at least natay ato ang kaugaling ng camera na and dili na GoPro atong igamit. Nili sa tagkuan na rebe. Kanang palit sa tao kanang boxer shorts kay nang lustrade na mga boxer shorts. Mapila to katuig. Malit na boxer shorts kay di mo ta mag-brief. Boxer shorts na maganda. Nagpulo ka boxer. Yan lang natin sa kasimana. Grabe hasa. Tulog ka buhok na sa kasimana. Thank you.
homes mo na to no. Magbagong tupig na ta karong alas 12 no niya. Kay naaraman ta diri sa balay niya, wa man may kauli. So diri lang sad ta niya. Gamay ra gud nga kuan, gamay ra gud nga kanang preparation. Ambot lang kung makakita mo na nga mura ko og puwa kay ko sa. Ambot bitaw eh. Kainon mo gud gamay. Well, anyway guys, ako lang dai ipakita ninyo mo ang ano. So mao ni amo ang nami seafoods from Uma. Yahoo! Prepare sad ni og kani mga prutas kamo. Ug kay New Year man natay Lucky Tikoy. Tikoy. So muna guys, magpaabot ta sa 31 pero kani nga mo ang mga kuander eh kay namo nang kanon karon nga dinner kay di na ta kapabot alas 12 yun yung hotel kanon di ba? Butom na kayo. Nga mo ang i-ring dire kay wala may kaon. Play mo na kaon sa. Hi sabi. Hi. Hi sa ina Happy New Year homes. Please love Happy New Year. Ina kayo. Among i-ring kay kuan suplado na sa balik kay nga naman kay manam siya kaon. So moody na pud niya. Tumo na sad ni Max. Sige na sa milk. Di ba? Di ba, Ping? Sige, milk. Kita kasi mong naman na Happy New Year, homes! Happy New Year, guys! It's me, Fling Fling! Yahoo! Ubalik ko ninyo niya kung saan nagbuto-buto. Amot lang kung naibuto-buto, no? Kay Crisis ba yan? Damn! Nakalag-out na gito sa atong katapusan nga adlaw sa atong duty, no? Sa 2021. Congrats sa atong tanan! Happy New Year! Sausage. Kamu diha homes sa mga inyong kuan sa New Year diha sa may inyong handa diha. New Year. Kung nakaabot mo ani nga parts sa akong video nga gusto na ako magpasalamat niyong tanan no sa inyong pag suporta na ako. Hinaut nga nakabuhat ya buntag daghan nga mga contents, mga vlogs karong 2021. Anyway guys, muna nga to ang first vlog karong 2021 no. Dili lang ako to kita-kita ta sunod Simana pohon. Please like, comment, and subscribe and support Filipino Bisaya Vlogger. Salamat og amping mong tanan. It's your homie again, Ian. Let's go 2021.